Babajigod siguro ini na lobby. Kay Joey ini. Bago pa mag-uyab. After 1 year. Kaon kay gamiton. Video kaon kay gamiton. Hala. Kinoko. Hala. Punta ka na sa kanon. Nakamatay. Against the light. Nakamatay. Oh no! Raya. Buya ton. Ito na burak na. Gani. Agad pa kanigi. Lagirap ka. Lagirap ka. Lagirap ka. Ka talaga. Hala kachud. Lagino. Lagino ko. Hala. Lagino ko. Hinoko. Ba't ngayon lang kayo? Bisis ako na natong kaya. Uyan. Namo ni luto. Pero katag sampunan kay nag-uyan. Wow! Diba? Sana all. Badala. Oh no! Wala kinuupo, grabe. Kayaban na. Hindi ka kay magkuryo ka! Salatala! Ikaw nang kawin ko. Country ko lang ako bro. Dahil kita na. Dili pasar kawin eh. Ito na, mixer na takerchi. Kaon kay gamiton. Hoy man! Ang gang! Kuya sana grabe kahayang. Ang gang! Ang gang ba? Kalay lagi unggong. Ang singhaja na sila. Picture mo matagaw.